Nakita na ang ika-32 nga patayng lawas sa pasaherong gikan sa nasunog nga barko. Kagahapon sa hapon nga naglutaw-lutaw sa dagat duol sa Maluso, Sicagot Island, South Guanan sa probinsya sa Basilan bandang alas 2:50 sa hapon kagahapon. Nailhan sa Philippine Coast Guard ang biktimang si Anacelto Ponolero Jr. nga taga Lustre Street, Santa Catalina, Zamboanga City. Pinaagi sa iyang ID nga nakabutang sa iyang pitaka. Bandang alas 5 sa hapon, gipahibalo na sa Philippine Coast Guard ang Provincial Disaster Coordinating Council sa Basilan nga gitambungan sa mga representante sa Office of Civil Defense, sa Maritime Group, Maloso Fire Station, 64th IB, sa Suco ug sa Municipal Disaster Team sa lungsod sa Maluso nga andam na nilang ibiyahe gikan sa Maluso paingon sa Zamboanga City ang patayng lawas ni Ponolero Jr. Hangtod karon, nagsige pa og pangita ang Armed Forces of the Philippines sa duha ka sundalo nga nakasakay sa nasunog nga MV Lady Mary Joy 3 ni adtong Miyerkules sa gabii, samtang naglawig kini sa Balok Island sa lungsod sa Haji Mutamad gikan sa Zamboanga City paingon sa Hulusulu. Sumala ni Major General Ignatius Patrimonio ang duha ka missing nga sundalo kabahin sa 32 ka sundalo nga misakay sa barko pabalik sa ilang unit sa Hulo. Giila ang missing nga sundalo nga Staff Sergeant Andrew Servatos sa 35th Infantry Battalion og Private First Class Marion Malda sa 41st Infantry Battalion. Nasuta usab nga mas daghan ang nakasakay sa barko nga pasahero kumpara sa anaa sa listahan sa barko. Hinungdan nga dili parihas ang ilang record sa numero sa aktwal nga pasahero sa barko. Una nang misaad ang Allison Shipping nga mutabang sa mga biktima. Sumala sa inisyal nga investigasyon, faulty electrical wiring ang hinungdan sa sunog. Cherry May Gonzalez, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.